Kala na pod. Here's TV. Hi. Say hi. Kala na pod. Manghinlo ta sa balay ni Lula kay gabaha gabi. Magatag sa ligtukog o gabaha. So, datag sa ligtukog. Then, isa ka balde nga tubig sa ulan. Hala, mabugat na ko ani. Hala, madlo ko mo ukab ako maabri akong tahi. Grabing magawa sa balay. Ang kuan ni Lula. Oo. Nabaha gabi Manghinlo ko kay kuan luoy ang balay. Hala, ang mga bulak. Luoy ang bulak, mga tumba. Talagsa naman gud makauli silang Juna ang gapuyo diri. So manghinlo ta. Tagkabo. Manghinlo. Sus, grabe. May gani kawa kasulod ang tubig gabi. Luan nato. Basta mulan nga ni diri dapita sa Grikan. Mabaha gid ni siya basta kusog kayong ulan. Napag-isay nga musaka gid sa balay. Nagani kagabi kay naaras sa balkon. Ay, hangak.
pero sige ra og dagong. Hi Lino. Ha? Kuya. Go, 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 go. Hey, boy. Ingat. It's an impact hammer. This tool is perfect for breaking bits of rock into smaller pieces. Now, It's a beautiful hot sunny day. Dadang. I've been making some Oh improvements yeah, to my our truck one. bobo. I'm gonna feed him. The mechanicals are very proud of their new gun. Alex! Humana si Mami og hinlo dito pikas. So karon magpatuto na ta. Salamat sa pagpagtanaw guys. Ug mag-update ta sa balay nga among gipahimo ba. Payag sa among payag dito sa yuta sa akong father. So karon kay magtutoy naman si baby. So salamat sa inyong pagtanaw. Masa ka ta mag-live ba? Mag-live ta puhon. Bino na bibi ah. Baby. Bye guys.